Ay, okay ra ka? Dali! Uy! Sorry, nag-set lang ko sa mo regalo ba? Ikaw ni mo tubangan? Tabangan, uy! Agay! Sa isang sulat mo ay nabihag ako. Okay ra ka? Okay ra ay. Napaka akong palangga diha no. Regaluhan ako siya motor ba. Mahal pa jud kaayo ni. Di jud siya magmahay. Balo ko nga kani jud iyang pangandoy. Unta malipay siya. Masipsip naman ang iyong nabig. Palangga! Kabalo ko nga naa ka diha. Gawas na. Nakoy sorpresa nimo. Marites! Nagunsa naman po ka dire? Na ako diri kay nakoy sorpresa nimo. Surpresa? Unsa man pud na? Kanang ikalipay nimo. Masipsip naman ang iyong nabig. Weh! Di nga! Mao jud ni ganahan ako nimo ba kay pabibi kaayo ka. Sus, kapalo man ka nga. Basta ikaw kay pabibi kay ko. Nga, asa man Ruby kay? Excited na kay ko ba? Pero sabot ta. Ug ihatag na ako ta si mo ha. Di na ko nimo biyaan. Biyaan? Dili oy. Kabalo biya ka nga. Kapit kay ko sa imo ha. Bantay ka ha. Basin parehas na po na atong niagi. Labaya kayo ta ka. Aw, ikaw pod. Lapod ta ka kaayo. Iyo. Tara na. Kabalo ko nga excited kay ka nga makita ang regalo na kasi mo ha. Ay! Arut. Okay ra ka? Okay raman? Ay, okay ra ka? Dali! Uy! Sorry, nag-set lang ko sa mo regalo ba? Ikaw ni mo tubangan? Tabangan, uy! Agay! Sa isang sulat mo ay nabihag ako. Okay ra ka? Okay ra ay. Igat. Tara na! Ka-gentleman jud ana niya oy. Choco. Nga malipay jud ka ani. Unya na idilat yung mata ha pag maingon ko Excited na kay ko. Lagi. Sige. 1, 2, 3, go! Surprise! Babe! Tinood, ne? Wadyo ka magtuo ba nga? Tagaan ko na mo kingali. Yes, of course. Yung naan natin kakapalangga. Bisang pagkadaghan ko ni mo giskam. Love, gyapon ta ka. Ihatag na ko sa imo ang tanan. Malipay lang ka. Babe! Pwede test drive na nako! Excited na kay ko ba? Sure! Nga ang dili. Basta sabay ko. Sige, sige, sige! Sabay ta, sige! Sige, wait lang. Mag-jingles ako. Babe! Diyan na ka! Salamat, Aliha! Mua! Ulat ako! Babe! Akong mata! Ayaw, di ma!